Ayaw ba? Gara pa, oh? Charles, ne? Look ba? Look. Ito si Alas Shake. Ito si Alas Shake. Waka may Alas Shake. Good. Ay, bro. Nanirato ng giunta. Iyawa ninyo diyan na rin sila sa mangkol. Ganda na to. Huwag ko nataga ka ni. Huwag ko na buhuman. Kanit mo yun ba? Mali-mali. Oh! Opo. Grabe. Sige, tagad. Sakit ka na. Ah! Tanan ba? Sige, tagad. Kami gato ang karang balay. Karang balay nga nakaigit nga simento nga uba. Uba na po dilahang git. Oo. Kung sa katuin ng balaya nga. Ito ay hunun ako gawin di hunun. Ano mo? At tuon ta ako to. Karaan naman na. Hmm. Ano patay niya ba? Maugit. Bus. Oo, eh. Karaan, Oo. kahoy. Oo, kahoy. Saan ka magbaling dito? Ang balay nila kahoy. Oo. Dili simento. Dili, yan ipabungkag sa ko, kipestin. Itanaw Ang pa balay. na ko, oo. Itanaw pa na ko dito ba? Kaya tautan niya ba? Dapat na yung bukto na hindi kita tiwas o hindi. Dito ka, dito sa nitira sa mga git nga. Murag simento nga guba. Kahinom dong kang git nga. Murag simento ba nga. Yung gusto parang guba pagod. Yung gate, gikan sa balay mga kwan siguro 10 meters. Layo gamay ang balay sa gate. Ang sa kalayo. Oh, gikan sa mingaw siya, mingaw. Yang dalan gamay raman. Gamay dalan no. Maulid ba? Bawat dugo di. Mutana talaga kung maigo mo. Tinuod eh. Ano saan ka magsudod to? Wala pa lagi kay dagan di madayon ba? Ganun di mo madayan. Magsabot na sa kong amo. Magpahagbi siya dito, losing siya. Kaya ipatabaho niya diya. Dugtong nga mo sa batay ang anak niya. Nandun, karaan ng balaya. O karaan din kayo. Nape isa siya, maro sa taas ng balay. Taas ng dili. Taas din nga niya, sa nanas. Taas siya ba? Daan. Mabawat niya po, dito siya sulbay ba? Dool-dool na istinaw. Tama rin ba? Sabi, nangagay ko nung Ay, abot. kayo sa masawa, daing niliga ma. Ipong tuwan. Di pa pwede di ka matrabaho dito. Pwede po. Pwede. Pwede dili. Oo, pwede. Di hayilang boss kay Lagi, balibangan ako. ikaw kay makuan diya. Suko na siya. Ilaptan niya baka nang usabon bitaw. Istorbo mo guna. Kasama Turbo naman ba? ako trabaho. Usabon, istorbo jud ka. Marami na dito ba? Kung kulon ka na ba? Di ka, dili makahilaptan. Dili Libo na po na makakuanan. boss, pangayo na po libo na, 100,000 good. Grabe no? Oo, pangayo na po na, bahala ko. Kaya lang nang mga boss kay
Mahala ba Di yung rapat, kwarta? di rapat kakita. Lagi? Bitlog ka. Bukat kaya Sa kung kamot. kapitan. Bukat kayo, basta imuhan ka na. Yun siya, binyan mo. Pwede na ako, matagal pala sa kukang. Basta kayo na something na siya. Kapitan May niya something. ana ah. Huwag mo na 100,000 mo. Daan pa niliga. Sakit ka niya, bakit ka niya makabungkag dito? Ikaw bungkag ka. Ikaw, di. Ano yung mo man ang gikuhan? Mo trabaho juga ka. Tiilong ta ka be. Tiilong ka. Ikaw, ikaw sa ba? Kita kamang-kamang. Anak, kita ba? Pwede ka balik-balik dito. Ha? Sige, balik-balik yung mga i-welding kasi masabaan po siguro. Sa mukha dyan na, kaya naman ganun na. Kasaba. Kaya ang puyo di patay na. Oo, maul yun ba? Dili ka na. Anak na niya, Dili. Anak Anak na niya, oh. Nagpatrabaho sa kuha kay. Ano ka pala magkanay patay? Dini, istorya mo na siya sa kuha. Kaya ang ayahang anak daw, namatay daw diha, doktor. Oo, doktor. Namatay. Tinuod di mo mga inon ba? Tapos ang danas, maugid kayo. Pero na ko si Katul. Kadyo ko si Kadto. Gitanaw dyan kanya boss. Kalagit siya boss. Lagi. Tanaw dyan kanya. Sorry dito gid. Nindot mo balik ka dito. Pwede mo doon sa napasaylo ako. Di ko mo dayon yung trabaho. Sa ilo lang ko dali ko naka-istorbo ko. Pwede na mo balikon. Nga dito ka sa gawas ha. Ayaw susunod. Oh. Dito lang yung ka sa gawas. Nasa dito. Nasa dito ni gawas man siya. Namuyo ka ba? Sa ilo lang ko ninyo ha. Pwede ka dito mo sikrito mo. Takutan mo. Ay kandila. Spirit man ang kandila. Takutan mo niya. Natural lang ko ni mong marugugag nito. Sa ilo lang ko po. Istorbo ko. Di na akong balik dire. Hindi kong balik dire. Para di mo matugaw. Kung matugaw taman mo. Itanaw juga ni laki man eh. Nakikigil ba? Laki ba? Ito, gani. Nakikigil. Laki ba? Pero wala tingala sa saon na. Niwa sa kabalo kong saon ninyo na. Huwag mo na tiga po. No? Oo, dali pa ko ba? Kung estimate ba? Lang sa'yo. Plano nito kaman eh. Okay na pakatulog sa mga. Wapo po na ulo siya. Ano yung hagdan na ako? Nakatubang dali sa kwan? Sagit? Ano Tubang yun ba? kong pito? Katubang nga sa'yo. Tugdanan. Pero pa doon, dari ang kadali sa... Pwede ko manghihi, boss? Oh. Hindi ko pinali, boss, eh. Harap ay abat sa gawas. Kira? Kamot lang na sa kilid mo sa... balong na kay hangin. Oh. Balot sa mulawas. Yan ang ginis ko. Yalang mo sa kilid si Purok. Oh. Mang! Dinuon, dinuon. Mana? Wala pa, Oh. Balik ko. Ba ni kasi ba? Lipat ba para sa ato? Aba na ito, basta nga. Diya ra. Pero ito sa kilid-kilid. Pwede po sa atbang, anak. Sa ato diwa ta ba nga? Taat pa na, boss? Sige to. Ano anak natin ko ba nga? Sa rin na binulibang. Ayaw. Nangyayari po dyan. Ayaw. Ah, Ayaw. Ayos. Ato na na man. lupo. Pila ka ice? Hudlok. Sabi na, pasahin pa ini. Wah, mga ilo, 100,000. Dili ko na yata na kaya mag-amo. Tura ka ba? Kalod. So, basta po ko. Imagine Sige na lang ng subo. Ay lang dito ni Agin. Laina kita ito na. Hilot kiting. Mang, imagine mang na nag sa mga Ay, kanila oras sa 2023 mo. Imagine na. Ito bang
Purahoy. Uy, kay Carlo. Ang isa pa mo dito. Let's go ang gilog na anak na tilinga. Wala ka mabuto. Kul. Utot ko, Kul. Utot lang. Kul, malibang ko, Kul. Ano yan nalibang? Panghi ko, Kul. Sige, panghi. Pagtindog bitaw, tumba bitaw. Ibang mo dito. Tumba, kay gikon sa espiritu ba? Kantong diya ha. Watang diya, Ano? watang. Wata. Kina yung lula po kanil ko. Sinaig ko nagsina sa po ang trabaho ba? Wala mas trabaho. Wala sa trabaho na. Aktor man. Ng kalag. Palubay ka ng kalag. Pila kilutan ako nagpila na nagastuhan na. Hindi. Nimog ko sa iya ba? Ano pila gusto mo? Sige, pilot na bayad siya. Hindi nga ano ba? Dagan kasi Ay, gipilotan ilan lang. yan, Wala na yung ganun. Higbayad niya. Hindi maayo. Sa kabulan na gud nga niya. Sige, hilot. Saya si mama siya. May pulis na ko. Ano? Dili ba kaya, pahilot na po siya manghilot tayo. Maayo. Ah, Ano kaya? sulit ko ani. Nakagay mo unta siya dali. Ay, sigutan na ko siya. Dito yung ini-imagine ng kaya. Tama na eh. Ano ba pa na malimot yung kaanak? Naga makalimot sa pura kan budak tama. Ano dito di ay. Wala na. Ganun meron naman. Grabe na ba? Uma atuan ni siya buntag boss. Tuon ko lang. Buntag atuan. Ito ro bukas tawas. Magkakamandok balik. Ano yun eh? Ay, sana. Hindi mo nakakita. Dili mabubot. Ato ka dito mga size. Ayan na. Ano size. Ito ka dito. Hindi lang ako na pangay nila. Dagutan. Biso. Punta na sila. Ano gusto rin ito. Istorbo mo ko sa imo ha. Solo wala ko. Tak eh. Takita ni mo niya. Sugo raman ta. Ano ba na ko sumundig? Trabaho na? Ano naman Kung ano ka, giplanuhan Imong naman amo. mo. Di, isugdan ko kanya ka, giplanuhan. Di ko nimo. Di ato takang tistingan. Di. Yung mga mo ni mo naman. Hindi naman kamdayan. Ano ko nga? Nakapag pa dyan sa mga. Wala ko na naman. Basta kaya kung dayon na ni mo na. Ako lang may nga sus. Hindi ka undangan na ba? Kung tayo yung libo. Ang imong libor mo. Makablahon pa ka diya. Ano ba? Ibig ko trabaho na. Ibig ko sa mga agi ko na. Gani, anak mo din. Sa mga trabaho. Solido ba? Ani ko. Itong among ko asa trabaho. Nasubas. Ay, gusto nga na. Ay, gusto nga. Ay, sige. Sama. Aw. Sila siya. Maoy sulod. Alin, Ogoy, pasadlo. Pero mo trabaho ka, undang ka na. Dali, Bing. Sabay mo ganun lawas pa nga. Pag po tayo. Dali, ka ikaw singit na mo anin isa. Ah. Sige, sige. Nulat din ako ng musanib. Musanib. Iga na ko na ko magayo. Yung ka mo ano. Ay! Ano na akong kabuanan? Ay, manati, kaya yung namin. Ilan naman na imuhang ka na. Ay, dukuloan, ay mag-level, ay. May tawso. Oo, nakakuha na ka na? Ha? Sa nakakwarta? Oo. Dugal ay Wala ganun na na. kwarta-kwarta. O sa man ay magidula di ay? Trabaho po dyan. Di na po, ay mo tabot. Nama ko ay nga na mo to ay dito po. Ay, Trabaho ano na yung ba? mga Trabaho grapes? Wala pa man sa Kwarta-kwarta ko paturma. ako ate. Ano mo rin? Ayusunon pa ba? Oo, baka yun. Sama na to, players. Daan na daan. Daan ay. Dugay na na. Saan balayan na? Taris-taris. Ay, gamay na nga niya. Tubangan din siya. Dagan man ang Wala doon sa dalan. Higit. Oo. Pero dili dako. Ang dalan. Oo, dili yun. Nang mga gamay man. Yung muro. Bro, ang atbang lagi ni Murmina. Kung saan may atbang anak? Wala dyan ang atbang na mura lagi kawan. Ang likod, hawan ko, atubangan. Suminahan man. Kung nakita mo sa mga. Basta mura sa mingaw. Basig. Saan na ako na? Basta mura mingaw ang atubangan. Mingaw ang atubangan. Basig mingaw sa una pa ng panahon. Dito lang sa kana. Nanaghan na lang ba no? Basin. Nanaghan na lang ang tuwan. No, Basta ang tuwan sa kanan niya. Mga ano. Watch lang. Mingaw na. Mingaw. Mingaw ng atubangan niya. Ay, sige. Ano, ano.
Behave lang. Papa. No, no, no. Hoy, Say dem. Yung nasa babali mo. Say dem. Nakabantay na siya sa balay. Nagit siya sa taas. Barog lang siya. Bantay sa bakong siya mga yabang. Hey! Kalawang, bigay ko na ba ang anak? Kalawang na dito kagan niya. Ay, dito ko kita. Lumati yung mga makakita mo. Bibikil siya. Ay. Inas kulot ay Ito may tagihan na, doktor. Dili Ay, ang ang magpatrabaho. doktor. Pero ang magpatrabaho, ano magtrabaho niya? Wala, normal na may boarding house. May boarding house kapatagan. May kaya na po. Dire. May tao sa school. Asa may adresan eh? Yan sa Luna. Ang ilahang balay. Ang trabaho nung nako. Yan sa Ruwas. Ha? Ruwas extension. Unahan lagi siya kinaro. Papa. Yan, di ko nila lingawan. Kasi sa unang panahon mo, halawa. Kuhan na sa kanang mo nakita mo sa unang panahon. Ikaw, bayo. Ikaw, di ka ng lugar ha. Wala kayo, siyempre managan man jud ka. Dere may tao na sa una. Ano? Sus, kamera may magkagandagan re. Nanong karong ito naman ko kailas tao. Okay, ho. Daya no. Makaraan mo. Karaan No, baby boy, no. No, ha. Hoy, hindi na rin yung papa. Papa naman, ha? Naman ka. Okay. Kanto ka umala size. Kauban kay isa ka babae, kay di na sa muduol, bisa na isa ka babae. asawa. Di na sa muduol basta may bayi isa. Uso sa us. Nak na si papa na? Tumbok ko din nga trabaho mo pa nimo. Mm. Ana gyud kuno. Unsa ba dai kada wa pa man mahuman. Ang kana mo daan man. Trabaho nang pa dai. Ako pa kaya. Ay, wala kayo sugod. Ngita, ikaw bitsa mo bungkag. Na. Ikaw na bungkag. Adi. Di ba tuwa di? Hindi, diba? Si Joe pa mo bungkag. Ayaw na mo parinti o unsa pa kuno mo. Adi, Joe pa mo bungkag. Tingala naman lupad na mga martilyo. Uy. Waktig lupad na ba? Wala gulupad og imo igo imong kamo. Ayun, discuss na natin. Tumama istorya na ko. Hindi man madiscuss na lagi mga bata kabalo bro. Nilabot na mugod mo. Yahan naman na. Dapat tit na ilabtan. Yan na lang na. May lang mo trabaho ang tagiya dyan. Kira no? Siya. Uy. Hoy, mangkuhan ko diri na. Repair ko. Siya ra. Uy, di na. Di ka sa kailabot. Yaman. Pero lain tao. Uy, ganun lang. Ano man diri. Sugutan Ano bantay ba? mo talaga. Ako sa una sa kuwan na ako yung pamiling ko. Sa kaya ga, ay. Pag una-una nga lain kay giwidling lain nga. Before, sa maigo ani nga kuan ha. Oh. Matawag na ba dyan? Tawag ko si panawag sa kuwa. Sino ha? Oo. Okay. Katong Ay, nabahin mo. hindi. Katong niya, pedicab niya. Ipamipil, tulog ka pedicab yung Sa repair na. nabahin mo. Nga karon ikaw na po balay na dyan. Oh, balay na. Kita mo niya kung yung pulido, di ba? Yeah. Ah, sige lang, sakta na po. Eh. Lang, kali ba mo? Nawala? Ano nga sila ating sa kwento. Yung Jesus Christ. Gusto lang ba to? Asa? Ay, katong gato na to. Mas kamay lang. Oh. Dahil sa bata. Ganina na nga to sila. Kotahan mong naroon kay OFW na. Hindi ka gungkong mo. Tag-asa lang mga to. Para god ni Kuan, Isulit din nilang para god ni Elisalim. Pag-abot ala si Kigsoroy. sa si Si Elisalim ba? alay sa. Elisalim. Ano na ito sa boss ay? Matlog ka ng bulaya. Hadlok. So, napamailaan siguro trabaho. Ay, hanggang pa lang weekend.
na magkay suki lang ko na ko naman. Sa mo na yun, may nga ano, di atras man ka. Samtong yun, so alas tinoon. Boss, kanang marag, di musugot ni imong anak, boss. Oh. Ano man, ay lang po ko anak. Kabalog isa nga ako diri na nakuha na masakit. Samot na yun na, boss, ini katulog ni mo, diya na dyan. Chance na yun na sa spirit ng ngit-ngit. Ato ang dyan ganap, sakit dyan kay mo. Di mo dyan gipagwapo ang balay, ha? Sige siya pahilot. Ha? Hindi gabi siya pahilot kasi sakit tayo. Tukar dyan kasagaran na gabi na. Mo man putikuan nila. Adlaw, dili na, kay wala na sila. Dili bitaw. Mo man kaya siya. Pero pag sugod o grasay sa gabi, diha nang to na. Maud 6 to 6. Ano Kaya hartay ko na sa kita. Paglalis giwe. Uy, away Kapoy mo si siya sa pahilot. bata. Sakit na lang ko kung dili ginilot, ita kabalo. Pero dili mo na sa musakit kung dulugan ana. Imo na lang, di mo tayo hilot, mag-ana-ana na Bitaw, lang. Kapoy, rin hilot. Ana-ana na paghuman, lang. sakit man Japon, dahi naman ni mo. Trabaho ko na to, uli na ko. Usaw ko, ay ko masa. Adlaw, di kayo naman mapansin no. Dili yun. Pag sugod sa alas 6 gabi, Mao ginawa. ilan na na, night na na. Evening naman na 6. Unta bitaw, di kita ko mapansin siya. Ano say mo pikit. Hindi yun siya kay Dili mo. siya. Tirahan dyan kanyang adlaw, di makabalo dyan, di dyan ko katrabaho. Mo na yung madugay, umutira dyan ka, di mo na dyan wilingon, di na dyan ka patrabaho, ano na. Ito, gito, na napakagkauban. Ibungkag na dyan ninyo ang balay. Nadaghan sila. Umanghod. Manghod niya, gatong isa nga. Pero wala na, wala sila kuha na. Wala. Wala pa magtrabaho. Wala pa. Plano pa lang. Plano pa. Ano lang Eh yun. kanan lagi ka mong bulasod bulan no da. Ayun na lang yung plano-plano. Ah, bahala ko. Ihatag nila. Makita ko pa ng gatos eh. Sa kuha lang ha, pero kung musukol ka, pwede na god. Adi ko eh. Ang kuya ba, kaya taas biya kang gabi eh. Oh, good. Taas kang gabi, mamao ka taas adlaw. Oo, no. Pag binuntagay ka ginulat sa adlaw. Gaya mo touch. Kasi niya makaliklag kag pamukaw dali. Oo. Cool. Boy, nahagok pumuntahan ngayon. Saan naman ka? Wala dili kaya ang yes. Ano, may dalaga. Di ba ni, balik ni mo dali piya, dalaga. Guwapo na kayo. Ano, di ko Ano kilain ba? Mao gina. Ha? Mao yun. Ano, di ba, ay, di kalimot, di balik. Mao na eh. Pag gani. Yung masuko si Ding. Guwapo mo ko. Si Ding. Chef tawagon. Sophia! Sophia! Okay, kita ko doon. Hindi manang lag. Ay, si Sophia manang lag ni Kinde. Kita ko eh. Ay, may laki mo idrot ko. Sino? Mga yung igo din ba? Igo din po din mo ang mga sakit ba? Basta kaning diri dapit diyan ni ini diri dapita gyud. Ah, di mo sip di na sakita gyud te. May ching ka oy. Mo pala ba yung sulod. Okay. Okay. Mo kana da wala niya to bro ko kay. Ay ka. Magkaihi kita ni. Luta ba? Sirik ala. Di yung libang yung kalibang. Kita oy. First time. Mo ito te kay paghilot mo siya sa kikatawo te kay gilukanon ka siya ng te. Ano, ano si Tigil siya, padabot o alas 7. Hindi mo man kung pahawak na day. Ano, alas 7 mga bigman. Naman to baby mo. Ito ay silin sa tuan, siguro tinisilin. Ah, grabe. Ah! Kita oy. Tinitinig sa alas 5. Nana sa anak. Ah! Mga na pud na aron. Kita mo. Ah, kaya. Ang ibon ay sakit, abot mo lagi diya. Huwag mo ko yung pamati niya. Imante kay nagila ti kuya ti ma ano naman ti. Na ingana gi touch to the figure kay. Ina kay para di kuya. Ali ang power. Yes. Mama. Mama ka maglakaw-lakaw na pud ka. Ate. Isa o 7 months. Pagulog kami nagpahilot. Ano ito nagpahilot mo yan? Diba? Dugay na to eh. Dugay na to. Ajulay. Disyembre pa man ata to. Ha? Ajulay pa ka na. Dara na ka. Ajulay naman.
Sa layo naman. Ato kay taga. Kato sa Dasurico mang no? Taga Milono. Ah. Milono ko gihatag. Kasala man ka boss ang mangga. Taan balik gisunog niyo na. Ang suko. May nagtanaw sa dire. Ay pasaylo dito. Yan. Tagay na misa. Tagaan na na. Naayo gyud sulod, naayo lugog na. Tagaan mo saya? Kasala sa gisunog ng mangga. Yung katay mo sunog ayaw na. Naitaw na diyo. Naitanaw na sa iyo. Pero ano dito. Lagi ka diya, dako kay sa gas hospital, gawas na lang. Sutso. Basta ingon ana lagi Ah, ya. pagkuhan, nilo to. Ana wala gyud findings Ah, te. pakaon gid mig kuhan. Order to order Gipad to mo? ng service. Pero wala pa ko kuhan na to. Pidikab pa min, tagaan ko sa gatos pero pidikab. Pero Sunog Mana na si mangga. Kuya Gika Wala na Gabrod? dayon, gani kalit ulan. Ulan jud ba? Kung pandemic pa. Tagaanan na ko eh. Basta Boss, at tikas ko ni na uli. ay nagtanaw na to, sala pa ba? Si sala ni mo. Sunog ah. No, no ha. Watch lang, watch lang. Saya. Ang ila pa sa ilo. Si Kuya ko nagpisi. Watch lang tayo, watch ko. Gusto ka naman pa dito ulit ka. Uy, makaikot ka. Watch lang Kuya. Sus gamay. 15% lang Kuya. Need Ano ko na na tong choice. diwindi ko. Nya, agi among balay yang ikuan. Ah, sige, ano na lang. Siluan sila. Hawa na dire kay atuon nila yung balay. Wa to kahoy. Hawa sila. Gusto to yung mga Siralo. diwin. Gusto yung mga diwin. Diwindi. Mga diwin. Kaya mo. Primero anak sunod inahan na. Ikaw na po ni ko dili, inahan ni. Gusto to yung sila yan no? Nama ko restauranten. Liwata nga bitin. Para ko na to diwat. Dugay kinuman tong bitin. Nanang ko sa YouTube, may restauranten ni. Anawa sa YouTube. Restaauranten Ano ko eh? Diwindi. Lagi talawan man eh. Adlo ko dito tong wakwak dire nga. May ganit ka, wala na rin ng ano, no? Aso. Ay, bawa na po na sa Wala na. Ato kay taga-bulan dito ba? Adi mo sani. Anong gato mo? Ano pa mga gusto te? Panahon Man, sa man puto sa kwanto. mga kanto te. Uy, pakaigo ka ni ate. Ito para ng mga Birmi Santo, Ah, ano oo, ba? man, pang gusto. Oo, Sir? sige. Ano yung sakit sa iyang buwan? Siya ang baga. Ang abaga. Baby boy. Basta. Bibi boy, oy damo kay buot. Sa, No, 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 no. Ayaw na ba yung balay ko lo? Nakalaglaag. Ayaw na jud intang pagkain tulak yung Ano, wala na. Yes, di na jud. Ay, inek ko nito. Ay, gabi, kung bakit sa yung birthday ka na wala ka. Oh, wow! sugdan naman naman dali, boss. Papanak ko, ano sa Sugdan papanak naman ka. dali. Ano hot no? Di, sugdan dyan niya. Dito kanya platform ba? Tawa. Nakasakitan mo. Lahi na Wa na ko, na ko. Wa. Sugdan Di ko alam, dito ka Bibi. na ba? Ya juga kungkulan. Mali ka di ay. Karon kay makatrabaho pa ba nimong kambo? Iilaw na to, makaanhi ka. O di na juga kadto. Tiil naman. Unay kuyaw, tiil. Ang willing jud ko, balang na kung tiil. Ay, suga nito na. Kaya pasita bitag lain boss, akong bingon lang kanimo. Walang sayang kay nang hadin to. Ayaw po din nang Wala ko trabaho. Lihay lang lain. Lihay lang lain. Abong sudah Ako na pagtagain. Buya po no. Ayaw po, isabay mo mga parente diha. Okay, di kamalo po si paglain tao. Ayaw. Isang Maan tao. Boss. Sila lang mangita. Nya nasayod man ka nya ihatag nimo. Boss, kamo lay bahala boss, dili na ko Wala magrekomenda. lang ba? Magrekomenda ka nya imong kaila. O ya karon mabigay imong kaila. Magsige kag inantos lumatay ka ba na. Makonsensya ka ba? Doon ang sa sikuan. Di ngano imong mangipasa sa kuway. May modagan to imong kaila diskua. Wala ka giingnan. Ikaw pa hinoy. Mong kay klaro pre. Ay na sa buhos na mangita kuan. Sila lay bahala.
Ako may bahala ko. Pero unyag na kay kailain na. Pati na kailangan na kung bilya ko. Ha? Nagpag yung bilya, kailan. Bisaya na na. Ay la pagrekomenda. Adi. Nya kung kailan nino, ina lang namatay. Ako ni atras jud diha ba. Tanong palaya. Baka makailain makita ang trabaho. Kamisahan ka na. Sulod di ko ba? Sulod ko niya. Ano nakasulod ka sa balay wala. Wala, kana duha man kagit. Ang isa abre. Ang ikaduha silang balay yun. Git-git yung puntirada. Tapos ang nana, siguro ko. Hindi ako ba akong trabaho unon. Bungtagon man, kaya ang simento man yung ubos. Ang babaw kahoy. Nabi tayo simento. Oh, ang babaw kahoy. Kahoy ra. Oh, kahoy, karahan kayo. Karaan kayo no? Nagtakilid na gina. May mga kahoy-kahoy. Naa. Rumingaw. Oh, Ibaligya na nila. kahoy, di yun. Baligya na dili. Dili ni Baligya. Ano man? Ikaw palit. Hala ko na yun. Mara kayo nga to sa Facebook ba? Uy, naibaligya balay oh. Nindot sa kinanay remote. Malimot na. Sa hindi mo pislito, ma-apply ra po diya. Lumote, gwapo ya. Yawan yung putahano, no? Huwag pag yun mahalin, 5,000 ramon ta. Isod eh. Ito na natin makiyon mo. Ay, nga di ka kasabot. Nakuha man ta na pangilot. Eh, langit lagi na siya kanang mama din niya. Oh. So, kisa na lang nihilot. Ah, giwit ka sa diwindi. Ano ka na nagagaya, kaya. Kinsa na lang nilo, wag ginito. Tingala may pag maghilot, pagkawa dito. Kasabaan man niya sa Eric. Pero gipugos ginako. Ha? Daghan na dahil. Kay kuya, pag di ano, makuan ulan, mo mamalit din, no? Ay, mga nga papalik ko na ko, di naman. Ano Huwag namin mabalik. Mabalik, pati pandugaya. Ano ba? Oo, kana. Wala naman kayo. Tagilid na sa ruhas. Ito, nakuan ko. Ano ka, black. Sa tuya, black. Itong mga nabaston. Oo. Oo nga naman. Wala naman po siya ni Panik. Wala naman po siya nagpasapon. Ayaw naman. Ay katong kuan nimo. Oh, bago siya Katong gatuan na to. Bago siya nagikasan atong 28. Asa to? Katong gatuan na to. Pas sa ruhas. Oo, kato. Dito sila na muyo. Ah. Yung ano ba itong nagtrabaho sa Isdaan. isdaan. Ayaw man Dito to. biyo. Ano? Daot mo dito sa Ang bara. natira ato niya, katong tirador dito. May dito. Pero kinay ko, nakuha na ko ng mga batuwa. Ayaw dyan ka. Wala na gato siya pa. Wala na siya na ibalik. Kinaurong na ko. Ano siya? Wala ba ito yung trabaho? Wala, mapila na dito. Kada may trabaho. Teka, pila naman to sila. Sige ko, ante. Sige. Abot to sila ginsan, te. Abot to sila ginsan, te. Nag-identify na ko, nakabalo man siya. Okay, kuan man pud ya. Kay kato yang dito man pud ato nagkapaibot og ngipon yang mama sa una nga walay kuan. Mamay ko kayo na. Ay, manggiputo siya. Paibot siya karang pero og ngipon wala rin kuan kuan na dito. Martilyo ma. Yawan. Dito na paibot. Ay. Wala bata kan na nang. Itcher sa gudumbe. Ay, pagbasa na na. Bawal mo ligo ug maubos no? Oh, karon ko wala dito. Sulbad ang asawa, di nakahilo. Or, may na, wala man lang. Ay, gusto ka, wala magkatamal no. Inami po siya ko nalaksan ni Parang Leo Gisik. Sabay ni mo ha. Nanay ko na ka. Wala pa. Akak ko nagtimo ko gani ha. Di, ini ka man ni, ako man og hilot. Hapit mo parmasi baron. Oo. Parmasi man gid mamalit. Palit mo og alaksan ni Parang Leo Gisik. Oo. Inom mo ni mo, pag man kaon ha. Unahan tambal. Oo. Ah, unahon ang tambal, una mo kaon. Oh. Inom kag tambal, man kaon na. Oh, ipis oh. Na ipis oh. Wala ipis. Oo, wala agli no. Wala. Wala kasi makalimot pagkatot ito. Ah, sayo. Og ato kag alas 6. Sayo naman. Hayag naman kay na. Wa pa alas 6 dito na ka. Oh, dagan kini. Anak ko ba? Dagat ka. Kanuhan. Masig mudagan ka. Kung muhangat ka sa'yo, naasa dito. Yung pakita po siya. Naasa sa bintana. Pakita, pagyan, Benza. Bagi nga bagi Ay, padayon. vlog. Yaman, oy, padayon na lang. Padayon na lang. Trabaho ko mo.
Ha? Hadlo ka siguro mo, no? Suluha. Hadlo, ano ba? Isa ni mo na ba? Yang kuya man ko trabaho ka. Ilabtan niya ang mga Nagano ko na wiring, mga unsa. Wa? Ano man yun? Kaya pag-ipag yung trabaho ba? Oh, anak ko. Yung mag-ground na yun noon, ano ba? Mas delikado yan. Sa Kaya kanila. balik yung dito, mabinyag, magmungkag na ka. Pagbalik dito, ano rin ka, kandila, pagkandila naman na, uy, di na siya makuhan. Ano yung kandila? Hadlok na. Uy, Storya ka, maminaw na Pwede siya. ko, pwede ko joke. Itutok ko ba? Usa kong diskarte. Kasi ako ikutang, ano ba? Siyempre mo. Parles, no, tanaw ko magkaya, pabisitaan mo Wala na niya. lagi dok-dok, malay. Wala na po lapti pa wala ko gamit pa, gitanaw pa lang ba. Ako manhud as pedikab, ako lagi ana-ana. Ha? Dali naman ni gamay ko tabo ang bungkag lang ato. Mo ni kapoy sa maghimog balay. O, kaysa magsugod, no? Oo, mas dali ang magsugod. Kanang wala gyud, Wala olimpyo. mas dali pa. Mas dali kaysa ayon ni nani bungkago niya usbon. Akong trabaho eh. Langan, no? Baklas taod ko na. O ano ko patay na ko. Ano ko tang trabaho magumikan ani. Di mo ko kag pangusog. Sakit jud kaayo naka-sideline ko sulbi. Sugod og yuta. Kaya gaan naman. Mag-ana nagpalo ko. Buang nga nilo eh di ba takat ko mapilyo ko di ko kadaog ba. Gamit mga mapilyo ba. Saon ko. Kita kita ko itong ano kinawang dato ko. Yung lagti mo ka dito. Pwede ko na sana mga orange. Makaigok ka na dito ka ba na? Tuyok, mga ito gani sa lakayok. Ako naman, bili nga ni po umamang. Ano, alasiti. Alasiti ni Jan. Magbarang muli ito matulog. Maman saan pagi ko. Tawag ko pwede pa, adi na sir, kaway na. Sana talaog. Ano ko tuyok? Ganihan na kung tayo. Jiggy. Dahil no. Ito po ito mga nakasabot. Ako ganing bigahapon, minaw ko. Napigahapon, bino ang nakatulog. Mo po'y pag-text, nakatulog daw siya. Natugang, nangay kay ka gusto mo. Ang service daw siya. Karon, di pag-reply na mo. Wa naman ni-reply, kaya natulog daw siya. Kagabi na ni Kuan. Ma na lang, boss, buntag. Ano ni-reply niya? Di ba namin ng mga tuwa? Hindi na kami talaog. Iligot, hindi na. Mo dito ka no, wala ay nga no. Mo dito kung malaya na ano. Wala na yung building no, building no no. Okay na boss, mamay na ka. Jesus, na maayo na yung just jaging pangjat. Mamayo na ka. Nasa plano, pag mudayon juga, ang tanaw na mo utok. Thank you for watching guys.